Daghan na kaya nato madunggan ang usa ka panultihon, no? Nga ang labing gamay nga simbahan mao ang banay. Nga ang banay domestic church. Nga ang banay pamilya mao ang panimalayong simbahan. Ang banay mao ang labing gamay nga hugpong sa katawhan, isip usa ka simbahan. Now, murag bag-o ni natong nadunggan, no? Nga ang simbahan domestic church. Ang banay domestic church. Pero dili ba yan? Kay kining maong ideyaha nanukad ni sa usa ka karaan kaayong konsepto. Gani dunay pinulungan ang mga Grego. Ang maong pulong mao ang eklesiola. Ang mao po na ang pulong eklesia. Pero unsa man ang eklesiola? Iglesia, simbahan. Ang eklesiola pasabot gamay nga simbahan. Ug unsa ang gamayng simbahan? Ang banay o pundok sa mga banay pamilya na nagkahiusa taliwala ni Kristo. Pamilya nga dunay pagtuo sa Dios. Ang banay di ay mao ang tambok nga yuta. Diin matisok, sugdan, magtubo, mulipang. Ang gasa sa pagtuo. Ang banay di ay maoy sinugdanan, sukaranan sa pagkabalaan sa kinabuhi sa usa ka tawo. Di ay diha sa banay masugdan ang atong pagkasantos, ang atong pagkabalaan. Mao na ang banay adunay dako kayong papel sa kinabuhi sa usa ka tawo sa pagkasantos. Unang dapit, unang lugar, unang luna, unang kasinatian nga ang usa ka tawo makaila, mahibaw nga dunay Dios, nga makaila ni Kristo. Mao ang unang lugar o dapit o kasinatian diin makat-on siya sa pagpangadi, makat-on siya sa pag-ampo. Una niyang makaila nga doon na siya relasyon, dili lang sa iyang igsuon, ginikanan, paryente. Aduna sa siya relasyon sa mas dakong pagang katawhan, ang simbahan, o labaw sa tanan, doon na siya relasyon sa Ginoo. Ang banay, nasayod ta, mao ang labing gamay selda, labing gamay pundok sa katilingban, umausap na sa simbahan. Yan indot kay ni, kay daghan kaayo ron nga mga banay nga murag tradisyon gini nato nga gipunting gihapon nato ang kabililhon sa pamilya, sa banay. Di tingali ta makaamgo dinhi apan kun atong pamalandungan kining maong mga kalihukan nag-selebrar, nagpahinumdom, nagsaulog nga kitang mga Pilipino nagmahal yun, nagpangga gihapon sa atong mga pamilya. Kining mga reunion, no? Magtapok, no? Printa na yung t-shirt, no? Di na gani pamilya, clan na gyud doon, no? Panahon sa Pasko,
Naay family reunion. Lindot kay nas tanan. Bisag tuan nas layo, manguli gyud ta. Kung dunay kaslon, kung dunay mag-anniversary, no? Silver, wedding. Pero kung tanaw ito na, no? Kasaulugan ba yan na dili lang tungod kinahinumdum ta sa hitabo kaniadto apan tungod kinasayod ta nga bililhon kini maong panagpundok kay panagpundok ni sa pamilya sa banay. Panahon sa kalisod, sayod ta kadaghang mga magsuon nga nagbungol apan tungod kay dunay giatubang nga kalisod ginikanan nagmasakiton. Magkauli-ay yun. Magkahiusag balitan. Ano naman? Kaya magtinabangay ta, isip, usa, katiling. Kanabitang dunay mamatay, di ba, family reunion manas kadaghanan, no? Ngunit panahon nga mag-abot ang tanan, no? Magkahiusa ang tanan. Unaan ay hayaon, at least mag-abot ta. Pero nga naman, kaya bisan taliwala sa kalisod, taliwala sa kasakit, taliwala sa pagsuway, anagi hapon kita'y kahigayunan nga makasinati sa usag-usa, isip usa ka banay. Sa laing pagkasulti, sa pag-ingon ko sa unahan nga ang simbahan nanukad sa banay, ang katilingban nanukad sa banay, ang banay mismo. Alang ka nato mga Pilipino, dunay kaugalingong mithi. O kita mga Pilipino, nagsaulog paghapon ni ini, naghambin gyapon ni ini. Munang sa ingon niya na, salamat sa Ginoo na usa sa labing maalindot nga mithi natong mga Pilipino nga nahigugma gyapon ta sa atong pamilya. Wa gyapon ta makalimot sa atong banay ug mauna. Samot pagtubo ang atong katilingban. Samot pagtubo ang atong simbahan. Manalangin unta ang Dios kanatong maginasahan sa kasa sa pagtuo aron ikapaambit sa uban. Sa ngalan, sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa. Iapil nato sa pagtuboy ngadto sa Ginoo ang kanunayng pagpangandoy nga mahunong naunta kining pandemic, labi na gyud dinhi sa atong nasod, ug ang mga frontliners dili unta mataptan sa maong sakit, ug ang masakiton mamaayo na unta, labi na gyud sad ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na didto sa mga lugar karon nga gihasol ni ining mga protesta ug ubang mga krimen. Ug aron maandam ta sa pagsaulog dining misa atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami.
Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makinaadmanon o mahigugmaon, tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran ug agaka ang among mga buhat diha sa imong dalan ug sa kadait. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa unang basahon sa mga hari. Ug wala madugay, mihubas ang sapa tungod kay wala may ulan. Unya giingnan siya sa Ginoo. Lakaw ngadto sa Sarepta, sakop sa Sidon ug puyo didto. Suguon ko ang usa ka byuda sa pagpakaon kanimo. Busa, miadto siya sa Sarepta ug sa pag-abot niya sa gangaan sa syudad, may usa ka byuda nga nangahoy ug gitawag niya ang byuda og giingnan. Palihog dadi ako jutayng tubig aron makainom ako. Samtang nagkuha siya sa tubig, gitawag na usab niya ang babay o giingnan. Hatagi usab ako gamayng pan. Og miingon ang byuda, saksi ang Ginoo nga imong Dios nga wala ako makaluto og pan. Aduna lamang ako'y usa ka kumkum nga harina og diyutay nga lana sa olibo. Nangahoy ako aron lutuon ko kini alang kanako ug sa akong anak aron makakaon kami sa dili pa kami mamatay. Og miingon kaniya si Elias, ayaw kabalaka, buhata ang giingon mo, apan himuy una ako jutayng torta ug dad-angan kanako, ug pagkatapos paghimo usab alang kanimo ug sa imong anak. Kay nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong lana, hangtod nga paulano na sa Ginoo. Milakaw ang byuda ug gihimo niya ang giingon ni Elias. Ug wala siya kabsig kalanon sulod sa daghang mga adlaw. Wala mahurot ang harina ug ang lana. Sumala sa gisulti sa Ginoo, pinaagi kang Elias. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ipadalag kanako ang imong naong. Padalag kanako ang imong naong. Sa akong pagsampit tubag ako, o Diyos ko nga matarong, ikaw nga naghupay kanako sa akong kagulanan. Kaluyi ako o pamatia ang akong pag-ampo, mga tao nga hamili, hangtod kanusa magmatiga ang inyong kasing-kasing, nganong nahagugmaman kamo sa makawang ug mangita sa bakak. Hibalui nga ang Ginoo nagabuhat og katingalahan sa nagtuo kaniya. Ang Ginoo mamati kanako sa akong pagtawag kaniya. Kadlo kininyo ayaw kamo pagpakasala. Pagpalandong kamo diha sa inyong mahigdaanan diha sa kahilom. Ginoo, ipadalaag kanako ang imong naong. O Ginoo, ipadalaag kanamo ang imong naong. Gihatagan og kalipay ang akong kasing-kasing. Ibabaw kay kun labaw kay kun magdaghan ang trigo o bino. Ginoo, ipadalaag kanako ang imong naong.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kamo ang asin sa katawhan, kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini. Kini wala na'y kapuslanan, ug angay na lamang isalibay, ug tunob-tunuban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa katawhan, ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayod matago. Walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan, kundili ibutang gayod sa tungtunganan aron makadanag sa tanan nga anaa sa balay. Busa ipadanag gayod ang inyong kahayag atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdaig sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Naayos pipila or usa, inon ko lang usa sa akong friends sa internet o sa Facebook nga ni-comment sa akong mga wali. Ingon siya, nindot man kaayo Father ang imong giingon nga magsunod kita sa Ginoo, pero para nako wa gyud taos kalibutan nga nakasunod sa Ginoo. Lisod kay sundon ang iyang mga sugo. Wa gyud usa nato nga makasunod. Saman, agree mo, disagree. Parihasan mo ani yang sinultihan. Tubag. Uy, tubag mo eh. Lisod o sayon? Lisod. Naamoy demonyo sa inyong kasing-kasing. Ang gisulti ni Kristo, kita ang asin. Ang asin, maglisod bagod siya pagpaparat sa kanang iyang sagulan. Maglisod o dili? Wag yun maglisod ang asin. Insya kamo ang kahayag sa kalibutan. Kaning kahayag, kana, galisod bagod sila? Galisod, wa sad. Yang anong galisod man ta? Kay nahigog mamantas kangit-ngit mo nang galisod ta paghayag. Doon na ganitay demonyo. Maglisod na taghimo sa sugo sa Ginoo, pareharagon nas banagod. Sayon bagos bana gakson ang asawa kung 40 na giniyang inlabas iyang kabit sayon di na luod na kaestanan ng asawa munas ginhawa giniyang paningkamot mura sa kong nakasuway no wa ko kasuway ana kay wa pa ko kasuway gakos bisas Madrid. Pero lisod kung doon na kung nahimo na kang kaabin sa kangit-ngit, lisod kaayo pag-share o kahayag. Kung ang asin kawad-an as kaparat, matud pa ni Kristo, tunob-tunoban na lang ni. Pasabot ang asin, mawad-an ganis kaparat, di na siya musugot nga mahilis siya. Di na siya musugot ba nga matunaw siya. Mo-resist na siya, mura na siya bas. Nya ang bas, isagol ni musutan. Unsa man, lami kanon? Kana bang white sand, pareha ng sand sa Boracay, white sand man na, mura nag-asin. Ishungol kunos imong utan. Nya, kutawa o sa imong lutuon na sudan, ikaon nimo, ganahan ka? Ni-resist man ang bas, di man siya magpahilis. Mo nang galisod siya. Kay gusto man niya i-maintain ang iyang pagkagahi. Muna ka ng mga hard-headed people, kana bang mag-maintain ka sa imong kaugalingon? Maglisod yung gagtuman sa sugo sa Ginoo. Muna ang sugo sa Ginoo, ang una gyud kalimti ang imong kaugalingon. Ang biyuda sa unang pagbasa, si Elias mo'y representative sa Ginoo. Ningon din ang biyuda, nahibaw ka sir, kining ako rong harina o kining akong lana, katapusan na lang gid na akong lutuonon, inighuman ani mga matay na mi og sa akong anak.
Pobre kay mi. Kanina lang yung katapusan. Nya niingon mas Elias, tagai ko, lutuin ko, i-share na nga rin ako. Ingon ang biyuda, pastilan. Mamatay naman gani mi kanila among saligan, i-share pagid nako nimo. Nya niingon dayon si Elias, niingon ang Ginoo nga akong Dios, dili ka mamatay sa gutom. I-share lang. Amo to ang biyuda, ano siya? Ang pamasagato na kwenta-kwentahon, maura maning pataya, o i-share, patay. O di mo share, patay. Maura mang pataya, may pag mo share, kay bisag patay, nakashare. Di ba? Ana. Unsa man hitabo sa biyuda, namatay. Matod pas unang pagbasa, sud sa duha ka tuig ba to o sa katuig nga wa gyud uwan, daghan na kay nangamatay nga mga tao tungod sa famine. Ang biyuda wa kahutdis harina, wa kahutdis lana, sige silang kaon hangtod sa katapusan. Unsa may meaning ana mga igsoon? Unsa may meaning ana? Sharing is the secret of multiplying our graces. Ang pagpaambit sa atong mga grasya na dawat sa Ginoo mao'y sikreto aron dili mohubas ang grasya. Kana lang smile, kana bang smile ba? Unsa may timailhan sa tao nga mo smile? Unsa may naa ng tawhana inig smile niya? Kasakit o kalipay? Kusgan. Liktor, unsa man kaniya? Malipayon ka? O kusgan. Tanawa, mahadlok siya mo siya. Akong giing ng lektor, ikaw ha, response gid ha. Mahadlok siya mo share, mawadaan kinistingog. Unsa man? Kung ang tao gani mo smile sa ato pa, malipayon. Karon ko no, i-share ko no na imong smile kanunay. Unsa may mahitabo sa imong kalipay, mahurot. Dili. Pero ini kakita ni mo kabit sa imong bana, kusmuri ko no. Malipayon pa ka. Dili. Ikakita ni mo sa barkadas imong anak nga mo'y hinungdan nganong naadik imong anak. Kasuk-i ko no. Malipayon pa ka. Dili. Hala, ismile ko no nga tos kabit sa imong bana. Di ba? Ngiyas ang naong mo smile sa to. Ala, ni smile. Minako, di ba ako tamparoson ani? Ni kadoolan niyo, day asa bang ka? Ay, makuha ko sa akong amelioration oy. Siya, wadi ka tagais akong mister. Siya, ay nahurot naman. Sige day ha, bye-bye. Di iniglakaw nimo siya, ang animal ni smile day. Nya kato sa siya nilakaw, mayngon sa to siya, hala no, mura man kong nakakita Ginoo, nagilty man kulord, kabuutan din ning asawa sa akong kabit oy. Ana, amot do katapusan na lang to niyang kuhag amelioration, di na siya makikita sa imong bana, adto na sad siya mga bit sa lain. Tungod lagi to sa imong smile. Ngay matod pa ni Kristo, kung inyo ning buhaton, nga inyong ipaambit ang mga grasya nga akong gihatag kaninyo, magdaig ang kalibutan sa inyong amahan, sa atong amahan, tungod sa inyong mga maayong buhat. So kaning atong mga maayong buhat, kana bang pagpaambit, mananglitan, imong yuta, unsa man na, gikan nas Ginoo o gikan nimo, i-share sa inyong silingan. Di ba? Di gyud mo magkinusmurize naon. Kanang imong balay, unsa man na, maayo ba na nga butang o dautan? I-share, matud pa ni Kristo, pasudla ang mga way balay. Kanang imong kwarta, unsa man na, maayo na o dautan? Kanang kwarta ba? Muna ningos Kristo, ihinabang, ayaw paningil og bayad. Nga, kanang imong bana, maayo na o dautan? Ug maayo gani, i-share. Ug dautan gani, gaksag maayo, ayaw i-share. Sus, dautan ra ba ni, kadaghang mabiktima, gakson ko na lang yun ni. Haron ikay sighag kulata, ika mo'y bunogog maayo, hangtod ka mamatay. At least, wa ni mo gi-share, diri ra nimo ang bunog. Kung dito ni mo dawaton ang bunog, manghasi man to dito, madunggab ba na hinoon to, o makadunggab to, may pag ika mo'y patyon. Og mo na gibuhat ni Kristo, giabsorb niya ang tanan natong kabuang og iyang gipaambit ang tanan niyang pagkadyusnon. Ang resulta, siya'y namatay, kita'y nabuhi. Di ba? Mamumuto, nindog na tayo.
Pagampo sa katilingban. Mga igsoon, ang Ginoo ania uban kanato andam sa pagpaminaw sa atong pagampo, busa mapaubsanon kitang moingon, kaluy kami Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang simbahan magpadayon sa pagbarog sa pagtuo ug dili kani mahudlat sa lingla sa dautan, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang tanang mga nasod mudawat sa mga gitudlo sa simbahan, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang tanang nangalagad sa Dios makabaton og kaisog sa pagtuo diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang tanang katawhan makaila sa Dios ug musalig sa dakong gugma ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamo, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Nga ang tanang nangamatay makadawat na sa ang kabanhawan ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. O Dios sa gugma, among gisalig ang tanan kanimo, kay ikaw man ang tag-iya kanamo. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gipadangat uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dapaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tan-awa nga mahigugmaon ang among pag-alagad kanimo. Dawata ang mga gasa nga among gihalad ug tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a
kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang amo karong gipamisahan ining misaha karon ug kadtong wala nay nahinumdom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tulangit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Hangkalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma, magpalikay unta kanamo sa sala ug magpahamutang kanamo diha sa dalan nga magdalanganha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Mangluhod. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mi takod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi, ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita ug kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyog nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang multiplication sa atong mga grasya. Ma-multiply. Pero unsaon man nato paghimo, kinahanglang magpakahimo lang kitang asin o kahayag. Pasabot, ato yung ipaambit ang tanang grasyang niya nato ngadto sa uban. Muna, ubani ko ninyo sa pagpasalamat sa atong mga kaigsuunan nga may trabaho aning atong projects din atong atop, kisami, kaning wiring, o karidiring atong bag-ong himuonong opisina, o ang ato niya pohon pag ilis aning atong tiles. Nagtrabaho sila ang mga contractors nato nga wapa sila mangayog bayad. Unsa man na sharing nya, asa naman sila mapadong langit, mudaghan ilang grasya o mojutay mudaghan. Apan kay contractor man kita sad nga nakaambit sa ilang kanindot, unsa man siya itong buhaton para malangit po ta o mudaghan sa datong grasya, mo bayad ta. So mao na atong iampo nga daghan pa ta nga maningkamot pagbayad sa nila,
Murag maabot gyud tingali nig mga naas 4 to 5 million una ni mahumaning ato dinhing kaning nagunang mga proyekto ang phase 1. Ang kaning pag-ilis sa tiles, ventilation, palit patadag electric fans, nakapalit na kog mga suga gahapon, mga 80,000 tong kantidad para atong iilis din ni tanan. Nya compute na ko tiles og sa ambot kani ato tingali ni panindutan atong center aisle basig himuon taning sa titawagan na granite. Agad ra ko sa atong interior designer sao ni harmonindot ni siya basing gasto na sa nidinig mga 700,000. Dali kitang malangit ani. Labi na jud nga imo donate. Joke. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpaambit sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give